Isugda na ang pangutana. Pangutana. Salamat Mr. Moderator. Sa timang atong permanent plan, kung mabuging ibasa ang timang yun, gamit mo yung Okay. Pangutana. Itong pinusabot ko, paano pinusin ng buruan rin? Ibasa pa ni Timang. Ibasa pa ni Timang. Ako na nagibasa pag napakanay na to. Ibasa na. Ibasa. Karon. Ibasa na nimo. Lagi. Ibasa na nimo. Sunod pangutana. Ako na nagibasa pag napakanay na to. Ibasa na. Sunod pangutana. Ibasa usab karon sa atong moderator nga imong pamatud-an nga ang purgatorio mabasa sa Biblia, sugo sa Dios, mabasa sa Biblia. Okay, mana? Kung na ako'y mabasa, sunod sa Biblia, purgatorio. Kung na ako na siya mabasa sa purgatorio. Ang ganyan di ba diya? Sunod sa Biblia. Kung na ako na siya mabasa sa purgatorio, sa pangutana. Kung na ako'y makibase sa tima, ako mang pamatudan ang pulong purgatorio na sunod sa Biblia. Niya, sunod, dili sa gawas. Kung mabasa ko, sunod sa Biblia. Ang pangutana, kung mabasa ko na niya. Hindi ganyan di ba diya? Nahibaw ko sa inyong tunog. Ang atong di kasakutan diya kung mag-istot ka Biblia, bersikulo di na. Mo lagi. Bersikulo. Asa mang bersikulo? Mira, Mr. Moderator. Ayaw, Mr. Moderator. Biblia ni dili. Biblia ni dili. Hindi, tanong siya. Bersikulo. Ayaw kapag pangutana. Ang pangutana niya, ang pangutana mo kinahanglan tubagon. Kung sa tayo mo pangutana? Dahil base sa tema, Ako'y mabasa. mabasa na ko nga sunod sa Biblia. Ang Bersikulo. Dili sulod sa Biblia. Okay. Nang mas Kung sunod sa Biblia. Nga purgatorio. Ito lang. Ipatinaw na tayo, patinaw. Dili ka kinahanglan mo komisyon. Kinahanglan nga mo sugot ka, kumusanong ka sa iyang tubag. Kaya igor ka pagpangutana. Ang pangutana, kung naay mabasa sa Biblia, Hindi kasi ba di? musugot ka ba na sumala sa iyang pangutana? Mga hidala, ang buot ako yung pasabot sa nasa Biblia, bersikulo. Kaya ang tinuod na Biblia, nasulod sa bersikulo. Mo yun siya. Mr. Moderator. Kito lang. Reme sa kare, so pangutana kay mga panguras. Mo yun siya. Ngay mo pangutanon, sunod sa Biblia. Mo yun siya. Bersikulo ko na ang basaha. Bersikulo. Mo yun siya. Dili no ta, Dili no. Sunod man sa Biblia. Bersikulo. Dili. Mo yun siya. Nga sunod sa Biblia basahon. Basta bersikulo. Bersikulo. Base sa itong tema ng ipermahan, sunod sa Biblia na. Mr. Moderator, kung naliyon. Ano naman yung purgatorio? Sunod sa Biblia. Dili ko muna na kay wala sa Biblia. Ang pangutana. Ang Biblia na tinuod sa bersikulo. Dili mo yun. Ano pangutana kay mga panguras? Isa ko rin, tumagon siya na po liwas. Ang bersikulo, ang Biblia natibok sa bersikulo. Okay, tubag Kung na. naanas gawa sa bersikulo, wala na Okay, natubag na. Mr. Moderator, kani kay naaman sa sunod sa Biblia, dili man sa gawas. Ang ato Kay base sa tema, bersikulo. sunod sa Biblia. Okay. Ito lang. Ang tema nga gistutan. Ang tema nga gistutan. Pamatudan nga ang purgatorio sulod nabasahon sulod sa Biblia. Sulod sa Biblia. Kajit lang. Sulod sa Biblia. Now karon ang iyang pangutana kung mabasa niyan sulod sa Biblia, ingon ka matod nimo bersikulo. Karon why mabasa dire nga bersikulo? Wa ko'y mabasa dire nga footnote sa Biblia. Muuyon ka ba? Kaya basahon. Tubag. Ang akong uyunan, kung naas bersikulo. Nga naman, ang Biblia natibok sa bersikulo. Lain pangutana. Ay, batana. Lain pangutana. Ano pangutana? Ang membro sa Iglesia ni Cristo. Kinusa. Dito na. Ang pangutana. Sunod pangutana. Ano pangutana? Una, Ang isang katao, membro sa Iglesia ni Cristo, nagagmay sa asa pupunta yung dalan. Langit, Iberno. Ang pangutana. Ang Iglesia ni Cristo. Nagagmay sa Nagmay siya asa kaingon. why gisgutan sa Biblia nga nagmay sa nagkugsa. Di pangutana, Mr. Moderator. Di Ang rin ako, kung may imong gikuan, Lagi. tubagon ti ka nga why kanang imo na sayop na. Ay, ito lang. Ay, ka komentar niya. Akong tubag.
matubag. Sa Biblia, walay gagmay, walay dagko nga gisgutan. Basta makasala. Ang ingon niya, Ezekiel 18:4, ang kalag nga makasala kini mamatay. Mamatay. Napangutan namin sa Brother Claro kayo. Magamay. Ang membro sa Iglesia ni Cristo nga gagbay sa mamatay. Asa punta ang kalag? Langit, inferno. Walay gisgutan na gagmay. Walay gisgutan. Ang gisgutan nakasala. Basta nakasala. Ang dagog sa ang dagog sa inferno dili. Ang dakog sa siyempre ato sa Biblia. Ang gagbay sa membro. Inyo namatay asa mo do? Wala gisgutan. Ayaw mo ba? Naigagmay sala, basa. Okay, ako mo tanga lagi imo nang Kung naigagmay sala, okay ko. Mr. Monitor, imo na tapos pagtubag. Imo nang yanggo na ang dagog sa inferno gyud. Ang membro sa Iglesia ni Cristo nga mamatay gagbay sa asa po dong inferno. Langit. Matod pa nimo kanina, ang membros pare nagingon na walay mabasa sa Biblia ang purgatorio, di ba? Inauna nila. Mao'y gingon sa inyo. Tinuod ba? Mao'y gingon sa inyo. Tinuod ba? Tinuod ba? Pero tinuod ba? Nutuo ba ka sa gitudlo sa pare? Ko ka din eh, sa iyong libro. Panang gingon sa pare mo yung basa. Muto, ulit ka. Muto, ulit ka. Muto, katoliko na kini. Katoliko na kini. Katoliko na kini. Sunod pa matana. Sunod pa matana. Okay, sunod pa matana. Unsang klasiyas Biblia nagingon sa pare nga way mabasa ang purgatorio. Pangatag ka. Why gisgutan na? Ayaw mo ba? Ako masahod. Masahod. Unsang klasasa? Unsang ningon matubas ang libro sa pare matod pa niya nga walay mabasa ang purgatorio. Niya gituan. Unsang klasiyas Biblia nga nagingon ang pare nga walay mabasa ang Unsang purgatorio. klasiyas Biblia? Sulod sa Biblia. Base sa tema. Anya? Unsang klasiyas Biblia? Atong patubagon. Dili ikaw. Wa may pare pare ikaw. Baga. Di man pwede. Mr. Monitor. Asa man imong ingon. Unsa nga ba? Asa? Klasiyas Biblia. Unsang klasiyas Wa ko nang dili pa ni Biblia imong gibasa. Biblia nga dili. Dili Biblia na. Basa ang Katoliko. Ang mama ang ibasa ang Katoliko. Basa ang pangutana. Kontra ni mo. 4 minuto. Kontra ni mo. Katoliko na ka, tuo na ka na. 4 minuto. Why mabasa? Tuo na ka. Pangutana. Pangutana lang. Sunod ba na lain? Sunod, bato pa ni mo. Si Rizal o ang pare nag-ingon wala purgatorio. Kini Rizal, katoliko nila. Katoliko, oy. Asa mo ba sa katoliko siya? sus na oy siya. Nakisipin ako. Nakalibro ba? Pangutana. Katoliko si Rizal dili. Katoliko nila. Dili ka si Rizal. Katoliko si Rizal. Dili ko na po. Katoliko. Ay, klaro. Cuatro minutos. Katoliko si Rizal. Katoliko si Rizal. Katoliko si Rizal. Ano ang pangutana? Ano pang tana? Bato pa ni mo ganina na ang tao mamatay wa na gyud, di ba? Oh, tinuod Yun na. na. Ang membro ninyo mamatay wa na kay kalag. Patay na. Wala na. Wala ba na? Ang tao ko namatay na. Membro lagi si Cristo ni Cristo, wala gyud. Nanay ka lang pero patay na. Patay na sa wala na. Wala na.
Pangutana pala. Pangutana. 3 minutos. Ay, talag. 3 minutos pa. Pero mamatay. Sinong bayan kanina? Unsay gingon? Kailangan makasala kini mamatay. Naay ka lang. So, palo pangutana. So, pangutana. Oh, sunod pangutana. Totoo ba ka nga sa unong manunod so ang mingon ng taong walay sala pagkakon? Tinodan mo? Matuo ka ba? Ay, tungkol sa kwan. Tinood ka rin, tinood. Yang membro ninyo nga adunay sala nagagmay. Iditso ba nimo ni sa impyerno? Ang tubag na ko, 1, 2, 1. Kawan sa uno ang tutak. Unsay gingon diha? May manlalaban kita uban sa amahan nga mao si Kristo. Kung mao, kung nakasala ka, hindi mo ipugos na gamay. Naay manlalaban na mo si Kristo. Layo ko mo sana malalaban. Membro lagi ninyo nagagmay sala. Ang inyo ng membro. Ato labanan lagi na ni Kristo. Ato na sa langit, oy. Ang iya ni Kristo. Kasama ba sa gagmay sa langit? Kasama ba sa Ang pangutana, ang tubag, ang gagmay kulog sala o gagpog sala. Di ba? Ingon mo. Kung sa iyong kayon sa tubag, malangit eh. Ang dunay makasala, Dunay makasala. ang pangutana ko, if a person may nalaban kita uban sa man. ang tao membro sa Iglesia ni Cristo nakakumit og gagmay sala. Labanan na ni Kristo. labanan daw. Labanan ni Cristo. Labanan daw ni Cristo. Labasa ba kung sa labanan? Dos uno, basahan. Labanan daw. Sa Biblia. Basa. Labanan god. Disuko sa pagbasa. Labanan. 1 minuto. Labanan. Labanan dahil Kajut lang. Labanan. Dahil man lalaban. ang Biblia sa unang kanto labanan Kristo dahil Udas. Si. Uwa na, unsay kingon diri. Mga anak, nagasulat ako kaninyo nining mga butanga aron dili kamo managpakasala. Ha? Di magpakasala. Gagmay sa Apan, ano na sa? Apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa May man. Si manlalaban. Kristo, labanan mi. Ikaw di ka labanan. Ang Sa mga sala, sa mga salari. Dagko gagmay. sa sala ako gagmay Ano dos uno? Dagko gagmay. ako gagmay wa ni magisgot na. Sa mga sala. Gagmay sa Tapos na ang pangutana. Wala ki ka pa sa way na ko sa Ano ba? Natapos na ang pangutana. okay man naman sige Imo ng katungod. Kita ba? Imo ng Rebatal. Yeah. Ang debatal text 10 minutos. Sumuhaman ka sa 15, ano City 15. 10 minutos. Nahigala, nindot kayong nahigalan. Kaya ang sa tima, iyang ato bradaan. Kaya na po, kita mong naunga. Ayaw kayo dito Rosel Unya klaro man, duha ragyot, kadapit ang papilian sa Ginoo. Kinabuhi kamatayon. Duha ragyot, way ikatulo. Ang kang Brethren, doon na pa ikatulo, purgatorio. Langit, impierno, purgatorio. Maunas katoliko. Pero kang Kristo, ug sa Dios, duha ragyot kadapit, kinabuhi o kamatayon. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, ang iyang mga pinili di pakasama usab sa karniro. Unya ang katong dili niya pinili, di pakasama sa kanding. Unya asa man ibutang ang karniro? Atos to. Ang kanding atos wala. Unsay kadautan kung mahawala ka, kanding ka, adto ka sa impierno. Unsay kapalaran kung diha ka to karniro ka, panundon ang gingharian ni Kristo. Sa ato ka maluwas ang mga iya ni Kristo. Duha ra gyud kadapit ang ipapilian. Walay ikatulo mga higala. Kanang purgatorio mga higala sa gikaingon po na supak na sa Biblia kay wa nay nasulat ka sa Biblia nga purgatorio. Why nasulat ka purgatorio itudlo na sa Biblia. Ang ingon ni Apostol Pablo bisag paguna-una na lang gidili na pero unsa may ilang gibuhat dili kay hunahuna ra doktrina gyud sa Katoliko kanay purgatorio. Nya ako sa pangutana ganiya kung ang purgatorio para sa pagkamatarong o para nung pagkamatarong. Unya pagkamatong matud ni Apostol Pablo, wa man bayad. Ang ilang pagkamatarong bayadan. Wa siya mangkon nga bayad. Sohol. Unsa may bayad? Kwarta. Unsa may isol?
Kwarta, mura na. Mura na mga higala. Kunya, kung nanong nakabaton o doktrinang purgatorio, giimbinto lang nas luma itong 594. Giimbinto. Nganong giimbinto man? Para pangwarta. Unsay kamaturan? Nakapalit sila og bagong kutsi, nindot nga kutsi, tungod sa kalag sa purgatorio. Supak ang gani si Rizal ng purgatorio. Ngano man, piso ra gani, supak si Rizal. Ngano man, kay matod pa ni Rizal, kanang purgatorio. Wa nito na sa unang mga panahon. Sa unang mga Kristiyano, wa nito na purgatorio. Ngano wa ko na nito ay Rizal? Kay wa na sulat sa Biblia. Pero kang Efren, naagyon. Busa, ang doktrinang purgatorio, dugang sa sibang Katoliko. Unsay gingon sa Dios nga magdugang, kanang magdugang, dugangan o kampak. Kanang magkuha, kuhaon ang iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi. Busa, mga higala, anay sa Bermin, klaro na. Efren. Kanay sa Bermin, klaro na. Kanang kuha, ang nakuha sa doktrina, sa pulong, sa takna, ato na mahiagong sa silot mo like busa mga higala. Ang iyang gipamaton nga naay purgatorio, wa lang kay akong gibungkas. Ako kang gikumus-kumus, ako kang gipulbos. Ngano wa gyud purgatorio mabasa sa Biblia. Ako ba nagingon? Oy, hasta pare nagingon way babasa. Kunya si Efren nga naagi mabasa. Busa ang debate karon ang basahong Katoliko o si Brad Efren. Kay nagingong gisang na mabasa. Pero asa mabasa, tuas putnot, was bersikulos Biblia. Ang Biblia, sa kikaingon ko na, natibok na sa mga bersikulo. Kung magawas ka diya bersikulo, wala na sa Biblia. Pero kay ang ingon niya, sulod sa Biblia, iyaging ipugos na nasulod sa Biblia. Mga higala, ang una niyang dibasa ganiyang na purgatorio, basahong Katoliko. Siyempre, kay mo na doktrina sa Katoliko, nga na purgatorio, busa ang iyang gibasa, dili Biblia, o sa'yo gibasa, referensya, unsang referensya, basahong Katoliko. Bias. Ano naman, ilan to libro? May taga-ato to amo itong libro. Dili mo to amo libro. Libro man to Katoliko. Kailang gibasa. Busa, mga higala, sa pagpamatod ni Brad Efren, kanang purgatorio na asugo sa Diyos. Wagi kay mabasa sa Biblia nga isugo na sa Diyos. Kay duha ra gyud kadapit ang ipapilian sa Diyos. Kinabuhi, kamatayon. Dito rami yung 30-19, basahan ninyo mga higala. Ngano man, ang pagpapili sa Diyos, duha ra gyud, kinabuhi o kamatayon. Ang kanang kinabuhi, sa ato nang isusiyo, ato nang susiyon, ato na langit. Ang kamatayon, ato na busa na klaro kayo, ang baruganan sa atong isong Katoliko, wa gyud na Biblia. Kung nganong nakabaton og purgatorio, kay imbento. Anong giimbento? Para pangwarta. Dili para sa kayuhan. Dili para kayo sa kabalaanan. Kundi para negosyo, pangwarta, aron makapalit og business. Busa mga higala. Klaro kayo? Klaro kayo mga higala. Doktrinas Katoliko. Wa ginas Biblia. Wa gyud purgatorio. Kay mga dagkong tao si Rizal, usa to kabanggitan nga doktor. Right ko nga pagka-doktor, nagbasa po ito Biblia. Mo bitaw ningon siya nga ang unang Kristiyano, wa gyud mutuan ang Biblia, wa nang kanang purgatorio. Bisan ang paring Grigo o mga Protestante, ikos Rizal, wa mutuan ang mga Protestante o kanang paring Grigo. Ngano man, wa mangunas Biblia ingon si Rizal. Kunya si Efren yan, ipokus na Efren. Wala pa, napay 4 ang minutos. ginoon ni Efren nga naagis Biblia. Ang ginoon wanas Biblia. Ang nagpamatod na was Biblia, duha ka basahong Katoliko, si Rizal. Klaro kayo nga si Rizal nilaban ako ni kontrang Bermin. Efren.
Sa mga igala, klaro na kayo. Nga, paminawan ninyo mga igala, di ba may numero si Brad Efren. Kalimutan, wag yun kaguba sa akong ipabarog na purgatorio. Kalimutan, okay. Wag yun makapabarog, wag yun makaguba sa akong ipabarog. Pero naguba man ako, oy, sobra pas gubag, kumot ko pa. Kumot ko pa. Koso ba niya? Ako rin ba'y naguba? Dili, oy, ampel, ang masahong katoliko, naguba silang doktrina. 3 minutos. Ngaway mabasa sa Biblia ang purgatorio, versikulo sa Biblia. Ang iyaman doon ka, sulod sa Biblia. Kunya naman sa versikulo. Iyang ipupos ka na. Usang ang doktrina sa Suban Katoliko. Wa sa Biblia. Gani, o musugot na yung Rosbergman. Efren, ayaw kalimut mo lang isabutan. Isama ka sa bra? Sugot gani ni Ron siya. Unes Domingo magbibati ni ako na sa'yo mo pamatod. Pamatodaan ako ng pari o papa sa Iglesia Katolika. O baka kong Kristo sumala sa Biblia o Iglesia. Sakit na. Ayaw, sa wala ka na naman. Haka sa topic. Sige. Huwag ka mo man. 2 minutos pa na. Usang mga igala, klaro kayo. Klaro kayo mga igala. Kumana ka? Klaro kayo mga igala. Oo, napay 2 minutos. Tiwason. Ako may karoon. Kaya may ngorbanan siyang wak, hindi pa wak kung kaguba siya. Diretso. Ang doktrina niyang purgatorio, wak din as Biblia. Daghang bersikulo yang gitanod, ibutang din, ihatag niya, wak din as Biblia, wak din mabasa ang purgatorio. Asa niya gibasa? Dias footnote. Siyempre, kaya ang nagsuwat sa Biblia na yung gibasa, Katoliko, usa kay, aron magkapabor-pabor sila yun tayo, tangan nila o purgatorio, arin as footnote. Pero, wak na i-appeal sa versikulos Biblia. Kaya ang versikulos Biblia, tibuuan ninyo ha? Ang versikulos Biblia, natibuok na, ang Biblia, natibuok na sa versikulo. Naaganis sa versikulo, naanas Biblia. Waganis versikulo, wag na Biblia. Bisag naapa na sa Biblia, pero diris footnote. Footnote niya ibasa, aron na i-purgatory. Iya di ibugos ka na i-purgatory. Pero asa niya basa, footnote mga higala. Sa ato pa, nagpasabot ng huwa yun siya, Biblia. Kaya atong ipangitan na ang versikulo nga nagtugan. Wag na ang Biblia. 1 minutos. Kunya, ang basahong Katoliko, nagpamatuon man yun na, wag yun ang versikulo. Tinuod man. Mingon siya nga, Katoliko na kaya kanito, kaspari, tinuod man ang huwag yung mabasa. Kunya, ingo man siya na yung mabasa. Mawit ito akong gigamit ang basahong Katoliko. Aron, mukontrara ko sa kanya. Mukontrara ni si Fermin. Samo ka na ka. Si Fermin. Yang libro, nag-ingon, nga may mabasa ang versikulo. Ingon na naagil versikulo. May versikulo. Wag yung mga higala. Master, magkalimutan. Ang imong oras tapos na. O, 10 minutos na ibatal. Gisugdan na sa kang Brad Efren. Wala limot-limot. Brad Efren. Diretso. Yan, salamat, Mr. Moderator. Masig sa tema kay debate man dili na wali. Nga ang tema pamatudan ko, I can prove that the word purgatory written inside the Bible. Inside the book Bible. Unya, ang wala ang kasulatan, klaro kay ang Latina Vulgata kanina, nag-purgatory sulod sa Biblia. Uno ko rin nasa Mateo 12, 22 kama 36, purgatorio yun. Unya, sa 1 Corinto 3:15, sa ganito translated from the Latin Vulgate, purgatorio yun. Sa ito pa, nasunod sa Biblia. Unya, Mateo 5:26, sa Kristoanong Katalingban, ang purgatorio nagpailagyod sa gugma sa Diyos. Sa ito pa, naagyod sa Kristoanong Katalingban.
Unya, ang tema, sulod mas Biblia. Wa man na magawas. Muna, perting lika-lika ni Brad, usim nalimutan lang. Permen. Naaman sulod sa Biblia yun. Wa man gawas. Naaman. Wa ka mo pirma. Gibasa to ang false reasoning, misleading kayo. So muna nga, ang footnote ni Lakbit siya, di mana na ito ang Today's English Version, Protestant Bible. Yung rin nga, footnotes give the information intended to help the reader understand the meaning of the text. So ang footnote ay, when may hatag ng impormasyon o makatabang na ito sa pagbasa sa pagkasabot sa bersikulo. So na gamit ang footnote. Nehemiah 8:8 explain the meaning what is written in the text. So na paano kayo yun? Ganyan. Ang mga libro sa pare ang gamit. Na akong ipangutangan yun. Kanang ingon sa usa ka pare. Naway mabasa po Purgatorious Biblia. Unsang klasiyas Biblia ang gilutok sa pare. Brad, kato imong Biblia ang ibasa ng way Purgatorio. Pero kaning Biblia, wa na niya gamita sa pare. Ang isimong kasayuran, wa man siya specify na unsang klasiyas Biblia.